Nakabakasyon na ba ang tanan? Kung wala, pagbakasyon sad mo. We need a break. Like I did, my sister and my father, nagbakasyon mi sa Mindanao, particularly sa Bukidnon. Well, we had a wonderful experience and super great good. And we had a bunch of people to thank to sa among pag-stay ngadto for 14 days sa Mindanao. Undo Alex Maputi and wife Cecil, daghan kayong salamat sa inyong luyang gipadala. Actually, daghan gagid siya sa among gi-expect. Thank you so much. Makapasimilya na mi ani diri sa Cebu kay once a farmer, always a farmer. Thank you kayo and salamat ninyong tanan. And my classmate Roy and wife Maribel at nang di din hinon sa Lao, grabe, daghan kayong salamat sa saging nga inyong gihatag gid guys, wa gid nila gipabayaran, even ang luya wa gid gipabayaran. Thank you kayo. Nakakaon jud kog daghan kay lakatan, mahal kayong lakatan guys sa Cebu, pero murag unom mo jud ako nakaon dito sa ilang Roy. Grabe, thank you so much. And samtang napami sa Quezon dito amo lang hinahinay kaon kay nagkamula naman siya kahinog guys. Kanang hinog bitaw sa punuan nga dili na mahalin somehow kay hinog na. Thank you so much. And Koy Maki and wife Michi Gamaulaw, thank you so much sa inyong mainiton nga pag-abi-abi namo, labi na sa inyong pagtiman ni Papa while nagstay dira sa bukid. Thank you kaayo. And sa pasugba o pakilaw sa iyang last day din na, wow, may pa-despedida si Mayor. Mano Jewel Gamaulaw and wife Ate Emma, thank you so much. Nakapa-birthday gid mi pag-abot namo dira atong Monday, Thursday. And sa uban, mga silingan nilang Ami, thank you kaayo and family, thank you guys sa tanan. Mama Bibi and family, thank you. Didi Pador, thank you so much and family. Ate Lijan Redondo and family, thank you. Nanay Luz and family, thank you so much. Warding ko tayo and family, wow, thank you. Ate Marisa Tabornal and family, daghan kayong salamat. O sa uban namang mga silingan o mga kaparintihan o mga kanang classmates sa una, thank you kaayo. Nakita ta atong daghan kay ko nakita atong araw, na-meet na ako and I'm very happy to see you all. Daghan kayong salamat sa inyong mainiton nga pagtagad, pag-amuma. Sa mga kaliwatan nga wala na mo na-meet, maybe next time, hopefully makalaag balik. And to this very special family sa first counselor sa Libertad, Quezon, Bukidnon, to Anting Perez and family, daghan kayong salamat. Gihawas gid nila for 14 days guys. Board and lodging plus napay sakyanan. Wow, asa mo na. Gi-treat nila as part of their family. Daghan kayong salamat. Kaniyong tanan, although siguro dili mi makabayad in any way, amo lang iampo nga more blessings to come kaninyo og sa inyong family tanan. Daghan kayong salamat. Until next time, Mindanao, thank you so much for the wonderful experience and I'll see you soon. The Land of Promise.